Sige, o pa rin ako napindot ang live. Okay, padayon ta mga kabisyo, my love, so sweet. Labi na sa pagpahimsog, pagpalagsik sa kalawasan, batok sa mga sakit na pwedeng magpakgang kanato sa tuwang kinabuhi, maghatag og kagulaanan sa tuwang pamilya. So better nga dapat aduna tay pamproteksyon sa kanunay sa adlaw-adlaw. Of course, tumarta sa tuwang mga produkto diri sa Calabo Plus food supplement. Alright? Alas 12:16 na kini nga oras gatog kanato sa Just Marketing ang tigamawg tiga podapod sa Calabo Plus liniment oil. Para sa panakit sa kalawasan, ulot yan, likod ug lutahan, muwagtang sa panuhot sa hot katol-katol sa panit pinakan sa mananap og kagit-kagit arthritis, rheuma, sakit sa tiyan, ulog, ngipon, mapatay sa kutog, lusa, mupakgang sa lamok nga dili makapaak, muayo sa mga samad tungod sa diabetes, alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon ug alang sa mga kabuhion o dagaton. Gamiti sa Calabo Plus Premium Rub aron ma-relax ang pamina ug haplase sa pinakamaayong ang Calabo Plus Liniment Oil, ang kahibulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap. Kagit-kagit og pilas, wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact Mr. Calabo Jesse Castro Serenobes sa 093097360009. Hala, sige. So, padayon ta. Haniya karon ang atoang Katok Confession. Manukad sa atoang pagpalanog-lanog. Katong mga gusto mag-share sa ilang mga kaagi diha, pwede ninyong i-message ang atoang Katok Confession nga Facebook page, mga kabisyo, my love, so sweet. Aron inyong mapadayag ang inyong mga kaagi, no? Especially katong mga adunay hinanakit diha. Mabasa na to na diri sa to ang programa. So, message lang ko ninyo ha. Pwede po mo sa DJ Mike Kiling Facebook page or sa Katok Confession as in K-A space T-A-L-K. Katok good, Confession. So, kana siya mga kabisyo ha. Mayong utog yapon ilabi na sa mga stasyon nga nakatay up sa tuwa karon nga naabot sa tuwang pagsibya kanato karong mga orasa. Hala, sige, duyog ta sa pagpaminaw sa gihapon ilabi na diha dapita sa Real Radio San Franz 88.9, Go FM Trinto 99.5, Gold Bayugan 99.9, DYRG FM Radio Gindulban Bohol, Yes FM Banat Radio Kagwait, Line FM Barubo 90.3, Kasangga Radio FM Panabo City 94.1, Big Radio Bayugan 98.7, Radio Tribo Madrid 94.3, Tandag City, Kings FM 88.8, Pipino Mass Media Unidad Kagwait 88.3, Line FM Badas Placer, Radyo Probinsyano Maasim Sarangani Province, Line FM Tubigon Bohol, The One FM Marihatag Surigao del Sur, The One FM San Miguel Surigao del Sur. Dagang salamat, maayong udto ka natong tanan, maayong pagpaminaw diha kaninyo. Ala, sige, plus 30 sa ato ang paglanog-lanog, pabati mo kanato ha. Okay? Sa mga kaagi nyo diha, mga kabisyo. Okay, i-share nyo na siya, i-message nyo na siya. I-message nyo na siya kanato karon, okay? Sige, plus 30. Lolo Baba, ready na ba ka o ready na ka? No choice, ready na. Aniya mga kabisyo, my love, so sweet, ang ato ang Katok Confession. So, unsabay nyo ha mga gustong i-share diha, mga kabisyo, sa pagigugma, no? Daghan kayo gito tag pwedeng mahatag or mapabati. Ilabi na kanang mga pagbati nga sama na lang ni ini, paminaw na lang nato ni siya. Gani, dami mong patupik-tupik. Simulan na natin, let's start the beginning. Hay, gusto unta na ako mga ayog tambag sa inyo. May problema, si problema nato. Lalaki di ay ko, og naa ko'y uyab 4 years and 11 months na mianin niya. Sakit kayo ang iyang gibuhat sa ako. Sukad nag-ipon mi og nagkatrabaho siya, natingala na lang ko, dili na siya nagauli og usahay makadlawon pa. Kapila na niya nang gibuhat sa ako, ginaigna na ako siya, ngano ana man ka, basi na ana kay uyab. Ginaigna lang ko na nabuang na po daw ko. Buang naman siguro po ka sa iyago siguro. Pero ginabaliwala lang nako, kay love jud nako siya. Pero gibuhat na pud niya nga wala na pud ning uli didto.
duda na gyud ko nga naa na jud ni siya lain masking unsaon nako siya og storya wala gyud daw. Wala siya kabalo nga rest day nako mao nang niadto ko sa iyahang gitrabahoan. Hangtod sa pag-out niya gibantayan jud nako siya. Karon nakita nako siya sa pag-out o gisundan nako siya hangtod sa part didto nako nahibalan og karon. Nakabalo nga naa di ay siya'y uyab. Or hangtod sa part dito nako nga naibalan nga naagi day siya'y uyab. 4 years and 11 months pero siya bag-o pa lang. Siya nag-work sa Gmall. 1 month pa lang nakauyab na dayon siya. Og wala ko nag-expect nga nakuha dayon siya sa uyab niya nga kabag-o pa lang nila. Unya kami nag-live-in pa mi. Oh, gilive-in pa nimo siya nakuha. Oh, basin siguro mahinya ka masyado. Dapat kasi kinumbati mo ng taman-taman. Dito na ako naibalan siyang parents, dili na daw siya makig-ipon sa ako o wala na daw siya feeling sa ako. Basin siguro gadunahan tong iyahang kairing-iring niya, no? Unya tapos ikaw muraga kumingking lang ka ba? Mao lagi pag gani nga niyang klaseng badge maka kuan bitaw maka-encounter no makapares ug makakita o adunay magiring sila nga nya. Siguro depende na lang gyud. No, depende na lang gyud sa mas bugat mong gugma o ang imuhang bulsa. Natingala na lang jud ko unsa akong sala sa iyahang nga ginalutuan og nagalaba pati ang iyang mga panty. Og tanan gibuhat na ako sa iyaha. Ginakutuan niyo mo siya. Kung wala niyo mo gibuhat tanan. Ngano nakasulti siya ana sa kuha didto na nako siya gipugos og pangutana nganong ana man ka unsa akong sala nako sa imo. Ninghilak na lang siya. Ako pa mismo nakaingon sa iya basin buntis ka. Tama jud ang akong hinala nga buntis siya nga bago pa lang sila atong lalaki. Iyang tiyan karon 2 months na. Sakit kaayo sa akong kaipon pami ato niya na anaday sila ay milagrong ginahimo nga ako nagapaabot niya. Unsay pwede na akong buhaton nga dili man jud ko maka-move on. Tabangi ko o guntay niyo ako matambangan. Kay grabe kasakit sa akong kasinatian. Dali na lang kutob ug daghang salamat. Okay, so motuyahang kasinatian lulubaba. Pagita basad kaayo gid no. Kadali lang kay nimbukal na ako ang ininitubig. Kay mga pi ko ron mo kuan ko mga pi ko og kalabo herbal coffee ra bagyod kay murag lami kay kape-kape ron basta udto gani mo man iting kape sa mga Pinoy manggod pag udto di ba? Wala katingalahan sa mga foreigners sa tuwang ano mga pi mamog udto. Alangan pag di mi mga pi og udto magduka mi pagkahapon. It's not because of the weather, it's because of the sleepy fever. It's very difficulty, ha? Tambaga to niya, no? Pahit bitaw kay nga niyang kahimtanga bitaw. Sa ingon nga, kining gitunto ka sa babae nga imuhang di niya paabot. Muli, gikan sa trabaho. O niya, di ay pag uli, naanda dito yung gisabak. Nakapait pag na 2 months, no? 2 months siyang nagbuntis. O niya, naagit siguro na siya yung mga pagpangala. Na siya yung mga gustong nyumon. Imuha pag niya siyang ginatagan, ginapalitan, ginapakaon. Blind kay ka sa tanan. Ginakalisodan na agad kayo. Pero, mahimo magod sadil. So, bumpog kayo nga ilagay mo sa iyong kamay ang batas. Ha? Yan, basinyaga, pagsisihan mo yan sa huli. So, wag mo lang yan gawin. Ang buhaton ni mo, mabalos ka sa laing. Mangita ka o laing mo makapares nga tabangi ko jay. Tabangi ko makabalos ko sa kuwang uyab nga gibnyuangan ko niya. Pwede ba ka matubag may kiling? Sige. Unsa man to sa to balik gani. Kining jay
Tabangi ko jay nga makabalos ko sa kuwang uyab nga iya kong gibinyuhangan. Unsa may matabang nako nimo, sir? Kuha lang man jay kini nga ubanan lang ko nimo sa hotel mga 3 hours lang. Wow. Ang lupit niyo, Lolo Baba. Pauban lang ko jay niya tapos ay kabala ka jay kay kuan man tika kining di man tika pasagdan, di pa tika pasakitan. Magunsa Mata dito, sir. Kining wala para ba ko'y kasayuran o sa mga unsa ba mo kasabot. Ngano di ay unsa man day kinsa day ka? nabuang nung siguro ka. Kinsa day ka, Lolo Baba? Wala ka ninyo. Mubalos kay bahalag bisag kinsa na lang siguro kit. Nga mo ganyan masakitan ka. Kanyang bisag kinsa naman lang. Pag makabalos na kay pakitan mo siya. Unsa mo ni mo nya. Nya tapos pero sunod lang di naman gid siguro ka angay mo balos. Dapat magmalipayo na lang siguro ka pero sakit man kayo kinaisahan magud kagod. Naunhan ka ba? Pero para mo gaan ang imong ibati, mobalos kasi nga niyang paagi nga dito nimo sa lain ipabuhagay ang imong kasakit, no? Pero unfair po kayo ito gigugmahaw kayo ito pakisamahi itong imong pagkaduyugan sa pagbalos, ha? Kay lain po kayo sa tanan nyo. Gamiton lang nimo siya para makabalos ka atong kuan. May na lang nasayod mo tagsa-tagsa nga nagtinilaway lang mo. Pero kung ma-inlove ka, dapat higugmaon gani mo siya. Diba? Ipakita nimo sa imuhang bag-o, ipakita nimo sa imong daan nga mas mahal nimo ang bag-o o mas labaw pa siya sa iya. Nyo? Yung nanyaon nimo, ipakita nimo niya. Tapos magsige mo po sa Facebook. Magsige mo buhat og video, mag-vlog mo. Mag-vlogger na dayon mo. Yung masikat na dayon mo, kwartahan na dayon mo. Di katong imo ang ex mo, pikat. San ka ngayon? Ha? Pasalamat ako sa iyo dahil sinaktan mo ko. Ako'y nagbago at ako'y umasenso. Ang pag-asenso ko pala ay dala ng mga kasakit sa pagigugma. So, dapat ay tayo'y masaktan para tayo'y maging matatag. At para tayo'y matatag ay dapat tayo magsikap sa buhay. At para tayo'y magsikap, tayo'y masenso at tayo'y maging mayaman. Kaya naman sa susunod na eleksyon, ha? Daga naman nagpagkay. Pero bitaw, so mo lang siguro to, ha? Dapat inyo nga pabilhan na lang siguro, no? Ibahin na lang nimo imuhang pagbati. Balhin nimo sa laing ba, kumbaga. Laing man kayo pero di maginya padulong gud. Di man gud kaingon nga kini mangita kog lain para ay naibo ko siya. Na mangyapon niyang saman. Isod pa man kanya maayo. Muukang pamangyapon niya, wala pa man to niya nagkuhan. Wala pa man tao na ning kugang. Bisag mo kugang niya siya, muukang mangyapon. So, mo niyang dapat, imuha niya siyang pabuhagay sa lain na lang deserving sa imuhang gugma o pagatiman. No, ano lang kasimple. Kala nyo puros kabastusan yung ginagawa ko dito. Huwag kayo dyan. Anyways, mga kabisyo my love, sa mga naminaw kanato karon ilabi na sa mga naniud to nagpakabusog sa ilahang paghungit-hungit, maayong paglamoy-lamoy o paglapang-lapang. Hello to Esco dyan. Para na ako advice na ko niya adto Lolo Baba, ngita na lang siya lain. Daghan pang tao makita niya nga buutan kay adto basin pagsuway. Rato siya kay naagyoy limbong ning gugma. Gani, no? Basta gugma gani, malimbungan. Labaw na kung ang nagpairing-iring medyo naagi dating. Imuhang uyab ni mo, nara sa gym mall. Diba? Kung may trabaho sa Gmall, dagang kong mga kailangan naibalaan, no? Dili kaila. Kay kung nakoy kaila, basin niya duulong ko nimo. Kinsa man to siya may kiling. Nalang ko yung mga nailhan nga mga nagtrabaho sa mga mall, not just sa Gmall. O nga uban na sila kapit patalim ba. Diba? Ilar mag-isweldo git podosab niya. Tapos ang ikaw nga nagtrabaho diha, duha ka buki mong anak.
Unya, guwapa kay kastanan kay butang na to na assign ka sa may makeup department section. Sa may makeup department section ya, tapos perti kay nimo ka puti og aping. Pula kay kag lips. Ang mga customer nga mulabay si mo makasultay gyud. Wow! Ganda babae. Gani, mo bitaw na. So, ang uban na sila ha. Di lang gid siguro ta makabalo, di lang gid siguro ta masayo, danya gyud. Okay, puslan man kita mas tamasan ko sa kuang banya ngoy pulos. Sa kong ex na kong gibiyaan ko. Gikuha lang akong pagkababae niya, tapos gibinlan ko ganyak. Wala man lang ko niya kuha, wala man lang ko niya jaw-jaw. Baligyan lang ako niya. Basi niya pa mo pahimulos. Nini. Mara magyapon niyang ibiya. Pero kanya sila, kapit patalim na sila kay tungod lisod bitaw kayong kinabuhi nyo. Kunya, tapos labaw niya kunya kay mga gipang sabak. Kunya, ang mga anak nila kay dali na kay magsakit. So muna ang uban niya, wag mahimo gid pudsad, no? Maka-timing lang taong na magtarong sila. Pasalamat lang gid pudsab sila. Natay kasalo lubaba nga nakoy nakaila. Trabaho siya sa SM. Wapag jud kay siya sunod lang, no? Niya gibati jud ko og pagka in love gid kunuhay sa iya ha. Na siya mga lihok food style nga kini bitong na hospital akong anak, sakit akong anak, ikaw pod sad nga makonsensya po ka kay naibog lagi kaniya, gusto lagi po ka magpakuan lagi pod mo adto kas lambalay. Unya kay pa sweet kayo pero tingala ka mismo mugunit sa imong kamot dili pagunit. Bangan pod nimo. Sa financial unya tapos imuhang gipaminaw ba gid timbang-timbang nimo ba? Murag binuangan naman ko ning bayanan. Kaya na po siya laing friend na po ng lalaki nga musulti siya nga kining nga siya nakailaw niya iyaha ding gibiyaan kay tungod gusto sa lalaki nga biyaan daw iyahang anak. Same lang gyapon ang lyrics bitaw baba ang adlib ba. Wala ni ex ni. Kanya kamusta tong iyahan niya jaw-jaw sa imo ha? Pila man to? Gamay raman pod noon to. Ginaisip lang ako tong tabang to sa iya halulubaba at least, no? Nakailan ako siya, nagustuhan ako siya, pero lahi siya og mga kumbiyansa mo na mga ng klase babae. Mo bitang ingon ako sa inyo ha mga kabisyo, my love so sweet niyo. Kini mga kababainhan, kung inyo lang no, gamito ng inyong pagkagwapa, nako. Dali ra jud kay mininyo mapatuyok sa inyong mga palad gyud. Dali ra jud kay mininyo dula-dulaan. Inyo halaming arte-artihan, inyo halaming sauce. So muna nga kita po mga lalaki, mga kabisyo, my love so sweet, no? Dili po ta magkumpiyansa niya, magpaniid ta. Tingala ka anong tawagan ni kining iyahang pagpagwapa siyang kugulingon, pagatiman siyang kugulingon, kailangan ba jud ni og financial nga maintenance, no? Kailangan jud ka og kwarta ni para na jud kay pang maintenance. Unya tapos kining di man sa pagpanaway pudsad tuod, kining matingala lang ka ba na siya mga gamit nga mga mahalon nya pag moadto ka siyang balay kay murag sa may trabaho niya gyud ha. So may source of income man niya. Asa man siya gikan mga nganing kantidara. Ngalam sa tani. Pero mo lang na siya. So dapat talasan ang inyong talasan ang inyong pagtingin, ang inyong mata, no? Talasan ang bitawagan alubaba. Talasan ang inyong mata. At talasan niyo mata, ang inyong pangamoy ay dapat nyong masimhot. At makiramdam sa paligid-ligid. Para tayo hindi mailad. Dagan salamat. Alas 12:35 niya. Duyog tanis pagpadayon sa itong pagpaminaw. Basi na stress mo. Kay paras na ako, mura kong na stress. Bukal na rabaw ang kape lubaba. Ganyan, mag-inom na tayo kape yan. Kalabaw plus herbal ka. Nabukal lang kape, nabukal lang tubig. Lagi gani, nabukal lang tubig. Magkape na dayon ta sa Calabo Plus Herbal Coffee. Original o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca.
Kung adik kang mangkape, pili ang kape nga healthy, bisan diabetic, pwede kayo. Kaya ang papatamis nini dunay stevia extract, rich in antioxidant, rich in fiber. So ang pagpabawas sure nga daily adlaw-adlaw dili delay. Calabo Plus Gold Herbal Coffee with makabaskog, makababusa energy, makapaabdik sa pinuti ni pare. Ginama sa Jester Marketing, available sa Fast Pharmacy, Altura Mall, and Generics Pharmacy o sa tanang botika sa inyong lugar. Pwede po mo mag-order ka nato sa ito ang Facebook page sa Calabo Herbal wait lang ha. So ito, Calabo Herbal Product Jester Marketing a Facebook page. Pwede mo mag-message diha, mga kabisyo, nga order ko aning Calabo Plus Gold Herbal Coffee ninyo kay lami kaayo na siya. Sige. Pwede mo mag-order diha, mga kabisyo, kung namo sa abroad, asa mo dapitas sa Pilipinas, pwede na to lang siyang ipadala via courier, mga kabisyo. COD ay magkabalakan yan. Okay? Duyog yapon sa pagpaminaw diri sa tuwang programa Tutok Pakatok sa 8:12:37 na. Kini ang inyong DJ Mike Kiling. O kini po, si Lulu Baba, ha?